Live gikan diri sa Mercedes-Benz Car Center diri sa City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Mahilig ka ba sa Mercedes-Benz cars? Tara na. Tanaw na to. Pandemic karong panahon na, pero angay kang masayod kung misaka ba o may usos ang presyo sa mga sakinan labi na sa Mercedes-Benz ning panahon sa pandemya. Mahilig ka ba sa sakinan? Mahilig ka ba sa Mercedes nga mga sakyanan? Gusto ka ba sa presyo? Nato diri sa usa sa mga Mercedes-Benz nga tindahan diri sa City of Las Vegas sa State of Nevada diri sa maong lugar. Mga sakyanan yung makita diri, puros yun din nagparking mga Mercedes-Benz. Mga sakyanan nga mga nindot kaayo. Kung sakyanan ang isgutan, Mercedes-Benz usa sa mga paborito sa mga Filipino. Daghang mga Pinoy sa Amerika nga dunay mga Mercedes-Benz. Pila ba gyud ang presyo? Now, di nakabutang diri nga mga sakyanan sa Mercedes. Mercedes niya, shout out sa itong mga amigo, mga amiga nga mga naadiri sa City of Las Vegas. Sila si Randy o iyang asawang si Karen Vanio diha sa City of Las Vegas. Produkto na sila sa Southwestern University. Sa diri si Ted o iyang asawang si Bella Espinoiva. Nasa diri sila si Rex Recarte sa Las Vegas. Sherman Vicuna. Sila si Kusina ni Ganda, si Don Sendong nasa diri. Tagpila ba gini ang Mercedes-Benz sa Amerika. Mercedes-Benz niya, kani ako ipakita ninyo Mercedes-Benz ni nga auto color ito 2020 nga model, year 2020, last year ni siya. Na mga tanan mo tagpila ang presyo ani $104,450. $104,450. Ibutang na tog tag $50, 50 pesos per dollar, 5 million di ay ni nga maong sakyanan, 5 million pesos. Now, kining sakyanan na ada kay mga bayranan diri, ada kay mga bayranan diri. Dala sa tanan ng mga bayranan og ato ning tan-awon ang tanang bayranan, maabot ni siya og pila naman iyang bayranan oy. I-appeal na tanang mga bayranan, maabot na ni siya 117,000. Hapit naman sad ni siya mag 6 million pesos. O i-convert mo 50 pesos per dollar. Now, kini sa kinana, 5 ray sakay ani, including driver, 21 miles per gallon. 21 miles per gallon. Kung syudad, naka sa traffic ng area. Pero highway gani ka, mudagan ni siya 27 miles. 7 miles per gallon? 27 miles, yes, sakto. 27 miles, usa ka galon nga gasolina sa highway. Pero kung sa syudad ka, traffic man, 17 miles ra, usa ka galon. So, muna ang imuhang sakyanan, kung magustuhan mo ni Jesus, kanindot rin palit, ano yung dapat lang tayo kwarta. Muna ang sakyanan nga, usa sa mga produkto sa Mercedes-Benz, pero tinindota ang sulod, o tanaw ni mga sulod, pero yung nindota. O niya, color ito, magpahilig kag mga ito, mga color, muna sakto para nimo. 5 karga ang branded ang kini nga Mercedes-Benz S560 kini nga Mercedes-Benz sakto ba ni siya nga i-parking sa imong grahe or dako ra sakto ba ni nga para sa imong pamilya S560 kining katapad niya S560 man way kalainan ang presyo ni ato tanaw ni o parehar ba ning presyo ug wa bay kalainan sa presyo ni. Tanaw na to ha. S560 man sa ni siya. Kini nga Mercedes-Benz. Sa to tanawon. Away kalainan parehar presyo. Uy, lain magpresyo kinaabot naman ni siya 120,000, 6 million pesos na magini oh. Pero ang regular price is 104,450 pesos. Pero tungod kina mga bayranan na mga i-plus nila nga mga dugang nimong bayrananan maabot na tanan og 120
O 17 miles per gallon, usa ka galon mo sa City Camilla ra kung syudad. Pero kung highway 27. Made in Germany. Basta Mercedes-Benz made in Germany yun. Quality kayo. Musud ta dire guys. Musud ta sa area. Di adire ang daghan nga mga baligya nga mga Mercedes-Benz. Diri sa sulod, mo na ni ang parte daghana nga mga Mercedes-Benz nga sakyanan. Now, hilig kag blue nga color, guys. Mo ni ang para nimo. Haom kay ni siya para nimo color blue, muhipos dito iyahang side mirror. Turbo man ni. V8 by turbo. Wala pero tinindutan ni. Now, 2021 model ni siya. EMG CP6. Ang presyo ani is $70,650. 3.5 million pesos i-convert mo na $1.50 pesos. Pero tungod kay $70,000 ang presyo ani sa kinana, daw na may mga plus o gimo na ni paliton, gimo na ni utangon, moabot na ni siya $85,000 sa mga idugangan na nga mabayaran na nimo. Now, 17 miles ang daganon sa usa ka galon nga gasolina, dili man siya per liter sa Amerika, per gallon man. Kung syudad ka 17 miles usa ka galon, pero kung highway gani ka 26 miles per gallon. So made in Germany, basta Mercedes-Benz ha. So mo ni ang nakanindot 5 passenger including driver. Mao ni ang Mercedes-Benz nga kung gusto kag color blue o hilig kag blue nga color, imong pamilya gusto ekonomiya, mao ni nga sakyanan para nimo amigo o amiga. Nindot sad kayo. Now arta sa Pikas, di apay laing mga sakyanan diri guys nga magustuhan niya po nimo ni siya. Kay nindot kay nga sakyanan dara. Kini siya lain sa nga Mercedes-Benz ha. Lain na sa siya ng Mercedes-Benz, color itom, o niya, tanaan itong forma sa gawas. Ingani yung forma sa gawas. Color itom. Now, pila man sa ni sakyanana. Kani, brato-brato ni siya gamay. 47,850. Pero tungod kay inig-process mo inig-palit, mo tubo man ni siya, musaka na siya 53,000. 53,050,000. So, 2.5 million pesos. O i-convert nimo sa Philippine money, kini sa kinana 22 miles per gallon sa syudad, sa kagalon 22 kamillas ang daganon, o dakas highway 29 miles. Made in Germany gihapon ni o niya pabor pa sakto gihapon ni para sa imong pamilya. Color itom Mercedes-Benz. Mercedes-Benz gihapon ha, o niya unsa di siya nga model. Model 2021 guys, model 2021. Nindot sad siya nga sakyanan. Artas Pikas, di apay laing sakyanan dali. Kini SUV na ni. Sports utility vehicle. Nindot ni siya. Dako na ni siya nga sakyanan pang pamilya gihapon ni. Unya habog na ni siya. Kaysa kaning usa mubo man ni dapa man ni. Balita Andres Pikas dapa gihapon ni. Auto man ni. So kaning usa SUV na ni. Now, ato tanawon ha, kining SUV. Yantas pa lang, nindot na kayo. Okay. 2021 nga model nga Mercedes-Benz. 59,900. Pero, dollars. Huwag mo nang i-cash. Pero, huwag mo nag-process ni mo, na pa may dugang bayrananan, maabot na siya 72,000. Grabe, hadako ang bayrananan, no? Maabot na siya 72,000. 18 miles per gallon kung sa syudad ka magpadagan ani. Pero highway gani maabot siya 24. So mo ni made in Germany nya. Kung pagisgot kag 72, 3.5 million pesos i-convert nimo sa Philippine money. Nindot man sad turbo man sad siya.
Haom kani siya para nimo ug sa imong pamilya, guys. Haom kani siya para nimo ug sa imong pamilya. Mercedes-Benz color silver, unsa man siya kolora? Silver, gray. GLC 43 nga sakyanan. Nindot kayo, nindot kayo. Kung hilig kag puti nga sakyanan, nya auto imong gusto, ekonomiya, dili ka gusto og SUV, kini siya, guys. GT43. GT43. Oh. Ang iyahang trunk naa sa luyo, gamay na lagpwesto. Ato ko tanawon ni siya nga klase sa sakyanan. Ni siya nga klase sa sakyanan. Kini ang puti, turbo gyapon na siya, guys. O niya puti na siya nga car. Mercedes-Benz gyapon. Pila man ni siya? 2021 na. Model 2021. GT43. $89,000. $89,000 equivalent to 4.5 million pesos. Pero nag-process nimo moabot na siya $102,000 na. 20 miles per gallon kung sa syudad ka mo drive ane, pero kung sa highway ka 25 miles per gallon. Puti nga color, 5-seater. Indot ra ba ang sulod? Tanawa ang sulod. Indot ang sulod, 5-seater. Oh. Hamugaway, spacious kayo. Indot yung lugar sa sulod. So mo ni, guys, kung mahilig ka sa sakyanan, indot kayo siya tanahon o niya 5-seater economy ni siya nga sakyanan para sa pamilya. Pero kung gusto kag habog, gusto kag mas luag-luag, ari ka sa taas, habog ni siya. Tres pikas, dahil na po ilang sakyanan. Mercedes gihapon, guys. Mercedes gihapon. Atong tanawon, turbo gihapon na siya nga Mercedes-Benz, guys. Okay. Car of the year, Motor Trend Car of the Year. Kini siya mo'y usa sa mga gimodelo. Mura naman siya SUV, pero auto pa maghihapon eh. Kaya 5-seater ha, 5-seater Mercedes-Benz car. Okay. Kini nga siya nga Mercedes-Benz, guys. Model 2021 E63S sedan. Okay? Pila presyo niya? 107,500. 107,500. Kini nga sakyanan, guys, ug imo ning i-process o cash lang 107,500, pero doon na pa mo kay additional payments ani. Mubayad ka anig 122,000 tanan, $455. $122,455. I-convert mo na sa Pilipinas, mga 6 million pesos kapin, guys. O niya, sus, kagamay, limugmug raman imong gasolina ani, guys. This is size milya, 16 miles usa ka galon, 20 kung syudad, una ka sa city ga drive, una ka sa highway 23 miles per gallon. Ing ana ka kakala so gasolina ni 16 miles ra per gallon kung naa sa city. Sus, grabe ha, ilimugmug raman imong gasolina ani. Nindot ra bata ang sulod ani sa kinana, tanawa. Nindot sa check sulod. Pero para nako dili siya advisable nga paliton o kuhaon kay ilimugmug ra imong gasolina ni. Kini ang mga sakyanan nga ipakita ninyo, di pa may daghan, guys. Di pa daghan ring klase, pero mamaor man mga presyo. Mga tag $100,000 kapin kung kulang. Guys, nata sa pandemya, pero ang tao dili man mahimong maglakaw gyud, kinahanglan maghihapog sakyanan. Ang tao dili man mahimo nga baktason nimo ang tagpila ka layo nga distansya, tagpila ka milyas, tagpila ka miles nga distansya. Kinahanglan kay sa sakyanan. Mahimong dili ka maka-afford sa mga mahalon nga mga sakyanan nga Mercedes-Benz, pero kung doon na lang kay courage, kung doon na lang kay kugi, kung doon na lang kay hunahuna sa determinasyon sa pagtrabaho, sa pagnegosyo,
mahimong mulambo ka o mo makapalit kag sakinan sama sa ubang mga Pinoy nga adri sa Amerika ang ilang mga service, mga Mercedes-Benz, mga amigo, mga amiga. Kung nagdamgo pa ka karon kay wa pa kay kapalit, mahimong ipadayon yung pagdamgo pero kung maabot ang panahon nga ihatag na nimo ang sakto nga kwarta, giyahan ka sa Ginoo, makapalit ka sa mga sakinan sama kanindot dining na-address akong likod ng mga Mercedes-Benz, mga amigo, mga amiga. Yapay lain nga mga dagko nga mga sakinan para ni siya pang service. Shuttle service ni gwapo kini siya sa mga hotels. Yapay Mercedes-Benz nga perting nindota para pang pamilya o tibuok barkada sakay mo ani. Perting nindota Mercedes-Benz yapon niya. Ang ID mo og shuttle service para sa mga hotels, sa mga convention centers. Mga Mercedes yapon no. Kanindot no? Nagkalata, nagtapunog ang mga Mercedes cars diri napita. Kani Mercedes ni siya tanan. Mercedes ni siya tanan nga mga nakapark diri. Pero naghana. Makita nimong nagkalata ang daghan nga mga Mercedes-Benz cars diri sa Mercedes Cars or Mercedes-Benz Car Center diri sa City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Nagkalata ang mga Mercedes-Benz sa kalata. Nagtapok ang mga sakinan ng Mercedes-Benz perting daghana. Diri napita mo ni siya ang service center, diri ang mga repairs, maintenance sa mga Mercedes-Benz nga mga dunay problema. Ara diri napita. Okay? O niya ang mga ipang repairs, ipang maintain nga mga humana diri na sa ibutang nila sa loyo. Diri sa loyo. Diri. Okay? O niya yan na pick upon sa mga tao nga magpa-repair, magpa-fix sa ilang mga sakinan. Kuna mga Mercedes-Benz siya po na.